Alright, ang atong oras mga ka-super. Kining gabi, kini yung ka-super Banji Talasig, Darago Direkta sa may barangay sa Baguno, ning atong Dagbay Sugbunong, sa may dan, kuan ang dan rin, dan tiglo sa no? Ang dan ba? Okay. So, I think mo siya ang Dan P. De Rosario Extension, barangay sa Baguno, ning atong Dagbay Sugbo mga ka-super, nga girespondihan karon no, si kanalar mga kaning maong sulog nga mi ulbo karon sa nining mga tagnaah no, giga-report o dunay initial information nga dunay duha ka mga natrap sa sud gibahin nga mga senior citizen. Hindi mga tunguro mga super sumana nga paray gyapon ang pag kumbate sa mga firefighters o pagkakuha ng tubig di matungura diri sa may barangay Sambag Uno ning ato kadang sa Subo mga super. Hindi matungura ang mga sagam sa BFP, mga fire volunteers o pipila ka mga kaning area kag sino bala dire bay. So manay kag sino bala dire. White Town diha sila rin. Oh. Pas Amerika. Kaning una ni suno oh. Oh, pagawas ako. As so daw ako kibaw sa inudan. Tinuod na transod. Nay do ka tiguwang nga pero ambot nakagawas pagwa. Aha. Ay, amo na gayo ganina. Pagsugod ko naman ni buwa ka naman ni. So, mo ang sitwasyon karon diri sa Dan P. De Rosario Extension barangay Sambag Uno ning atong Dagbay sa Sugbo mga ka-super nga kining respondihan karon sa mga firefighters ni matungura. Now, happy na mag-alas sa 12 Lunes, but unfortunately mga ka-super galit kami ulbo kani maong sunog kini mga tungura diri mismo sa area o sa Nidabuan sa sud mismo sa kaning area no. So atong sud doon mga ka-super tungura magsud ta ano sa taon no ang kini area asa ba ka ma'am? So man yung situation ko dito no. Hindi mo ito mga super ang sitwasyon ko dito mismo sa area. Now ang mga fire volunteers yung mga nasagap sa BFP mitubag karon sa kaning sa kasulod dito mismo sa may Dan P. De Rosario Extension barangay sa Baguno ning ato Dagbay Sugbo. Gani sa dunong area bigyan ko din na trap no nga kaning duha ka mga tiguang ang dili sa sud gibahin. Actually kanang kuan siya kanang balay ni o karaan pa ni balay niya di maka-focus sa sud gibahin dito sa pikas tungod kay na magunay pader no. Mao na nga ang kuan ang ato bagay-sakop sa firefighters ang ilang gibuhat karon dili sila bisul sa kaning pikas nga o kaya sa pikas tamping nga panimalay para makabugal og tubig dili matungura sa kining maong nga nasunog nga panimalay. Now, wa pa tay pangano ang kini sa ang tagya ang kining panimalay o pangan sa maong tagya sa panimalay kay gibutyag nga gingon to sa Amerika o ang mga paryente nini mga super. Matungura so mo ni. Okay, si Kapitan na po dito. No. So, mo ni ang situation ko ni. Mga super. Karga ko cambio. Ha? Awal. Basa pasudutan dua. Ayaw na. So, as of this time, wala na, okay na. Wa pa. So, ato gipangutan na kung fire control na ba mga super.
kini mao nga pag-ulbo ka sa sunog, no? Dili sa Maidan P. Di Rosario extension ni siya sa atong nasayran nga daan. O niya tinuod ka super axle o axle Swan doon sa Barangihol sa atong nasabtan sa atong nahibawan kuani mo ni ang P. Di Rosario extension. Pero then naging J. Alcantara posible mo ni ang bagong pangan. Ngadan. Ato pa ko tara. Para tabi exact no. Masay exact daw nga kanang daan na rin. Kasi exact dali nga daan. Oh. Okay. Kay ang former mo to ang J. Alcantara. Okay. Former J. Alcantara, no? Unya karon mato pa ni Renzo de Rosario ato higala mga ka-super nga mo ni ang kasutangan karon nga kini ang P. de Rosario extension, no? Barangay sa Baguno ning ato Dagbay Sugbo. Right ta? Mo ning kumbate ato mga farmers sa pag palong sa kaning kalayo. Dili mo sa area sud nini maog nga panibalay nga nasunog, no? Ato check kung kumusta ba ang magtiayon nga tiguang nga giyong na trap allegedly kasud gibahin nini maong dakong panimalay mga ka-super, no? Kasi pa nga sa una ni Mayol. Mayol. Kandidathan na ni sila pero Mayol ang apelido. Okay. Pamilyang Mayol din ang mga ka-super. Ang kini mo nga Doktora Mayol, no? Ang owner ani mo panimalay, but yugo pa din sa pipilag ka mga residente o kaning parente na po na pamilya sa Mayol o pamilyang Mayol mga ka-super. So mo ni ang sitwasyon ko diri sa area sa barangay Sambag 1 Maidan P. Di Rosario extension mga ka-super. I do believe nga ganito itong ura maraga fire control na ang kaganing sunog kami ulbo gani gibot yung itong secret alarm, no? Ba't ato pa i-verify Miss Nob nanay kwan Miss Nob sounded na control pa wapa so wapay sounded ang control mga ka-super, no? Ini mga itong ura. Oy mga bashers mayong gabi diha, kumusta naman mo, no? Ano pa yung mga basher ay pas sila may gala. Anyway, ato balikon ha nga ang karong gabi pa habit agad mag alas 12 ang tagna sa Kadlaw, no? Habit mag adlaw nga Lunes. Usa ka sunog ang miulbo diri sa Maidan P. Di Rosario extension barangay Sambag 1 doon lang yun sa Barangay Hall mga ka-super. Yun ang mga tungura. O niya gayon dunay duha ka mga tiguan, no? Mga senior citizen ang natrap dining sud mao sa mga panimalay nga gi-verify karon sa ato mga investigator sa BFP o Cebu City Fire Station. Nini mga tungura mga ka-super. Ha? Kap, Aiden Guardo. So man. Sir, sila na yung na ba? Wala na mo, di ba siya punta? So man gikuan karon. Sila na na. Gipag tubig, no? Sa luyo nga bahin doon ay nagtubig man nga mabasa na diri. Kap, may buntag na. Confirm na nga na tayo susunod na one? Wa pa? Okay. Nanglakas sila. So man nag-verify karon.
verify, pero so far wala man sila naginahuan na naisunog or natin nakita so far. Mayroong tag, wala yun. Mayroong tag tinuod na nakalakaw yun sila. Pero ang kanimo pa ni Kabno kay murag antigua lang nila mo dire niya ang mga anak to sa Amerika. Ah. Okay. So balay mura na siya kanang usa lang ka balimalay nga ang mga kwarto. Okay. Salamat kap. Si Sambag Uno, Balay Captain Aileen Guardo, ang ato na hinabi mga kasuper. No, so iyang gibot nga dili pa confirm ang kaning reported nga dunay duha ka mga tiguwang na hinaot nga nagagawas ang duha ka mga tiguwang kagiingong kagay ng bultag, nigawas daw din duha ka mga tiguwang. Unya dunay upat ka mga lodgers o nag-abang ani mo panimalay nga nagagawas no unya man nga di pa confirm ang akin duwa. Hey, baka ta. Kapila edad din duha ka tiguwang. Pila edad? Senior. Sige. Salamat. So mo ni mga super padayon ang atong pag-cover ni Matungura. Sulod kami Ulbod mismo sa may Dan Pedro Rosario Extension, Barangay Sambag Uno, ning atong Dagbay Sugbo. Balik ko tao kini ko super budget lasik mayong nga buntag.